Mateo Kapitulo 13. Niana gihapong adlawa mibiya si Jesus sa balay ug milingkod sa daplin sa lanaw. Unya tungod sa daghan kaayong mga tawo nga mialirong kaniya, misakay siya sa usa ka sakayan. Milingkod siya didto samtang ang mga tawo nagtindog sa daplin sa lanaw. Migamit siyag mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Miingon siya, "May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, adunay nahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipanuka kini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay jutay raman ug dili lawom ang yuta niini. Apan sa pagsubang na sa adlaw, nalaos ang bag-ong nanurok ug kay wala man makagamot pag-ayo nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto nahulog sa dapit sa mga tunukong sagbot. Nanubo ang mga tunukong sagbot o gilupig ang mga bag-ong tanom. Ug ang uban nahulog sa maayong yuta ug namunga. May namunga ug balig usa ka gatos kapilo kaysa natanom. Ang uban balig 60 kapilo ug ang uban balig 30 kapilo." ug miingon si Jesus, "Busa, kun aduna kamoy dalunggan, pamati." Unya, ang mga tinun-an miduol kang Jesus ug nangutana kaniya, "Nganong sambingay man ang imong gigamit sa pagtudlo kanila?" Si Jesus mitubag, "Ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios, gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kay ang aduna nay iya, dugangan pa hinuon, aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan sa tao nga walay nahut, bisan ang gamay nga naa kaniya, kuhaon pagyud. Nagamit ako og mga sambingay sa akong pagtudlo kanila, kay nagtan-aw sila apan dili makakita, ug namati apan dili makadungog ug dili makasabot. Busa, natuman ang panagna ni Isaias. Nakakita kamo og nakadungog, apan nagpakabuta-bungo lang kamo. Kay kining mga tawhana gahig ulo. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan o gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita ug dili buot makadungog. Kay tingali uniyag makasabot sila ug mubalik kanako. Ug sila akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Apan kamo, pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Sultihan ko kamo sa tinuod. Daghang mga propeta ug daghang mga tawo sa Dios nga buot gayud unta mo tan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita, ug gusto untang mamati sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Busa, pamati kamo ug sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian, apan wala makasabot niini, adtuon sa yawa, ug sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. Sama niini ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon, sama sa mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan wala kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunukon nga sagbot, sama sa mga tawo nga nakadungog sa mensahe. Apan ang mga kabalaka bahin ining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi, mipatigbabaw kay sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa mayong yuta, sama sa mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe, mamunga silag tag-usa ka gatos. Ang uban tagkan-uman, ug ang uban tagkatluan." Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay, Ang paghari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas og mayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabi, samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto ug misabot og liso sa mga sagbot, sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, "Sir,
maayo man unta ang binhi nga imong gipugas, apan diin man gikan ang mga sagbot. Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka bang mangadto kami ug pangibto namo ang mga sagbot? Siya mitubag, ayaw. Kay sa inyo unyang pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil og kaibot ang trigo. Pasag din ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon kuraon niya ang mga tig-ani. Ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini ug ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo ug hipusa didto sa akong kamalig. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios sama sa liso sa mustasa nga gikuha sa usa ka tawo ug gipugas didto sa iyang uma. Mao kini ang kinagamyan sa tanang liso. Apan sa pagtubo na niini, nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Nahimo kining kahoy ug nanugdon ang mga langgam niini ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilo na usab kanila og laing sambingay. Ang paghari sa Dios sama niini. Gikuha sa usa ka babae ang ipapatubo sa pan ug gisagol sa balig tulo ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilo ni ining mga butanga ngadto sa mga tawo. Wala siya'y gisulti kanilag bisag unsa nga dili pinaagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta. Mugamit akog mga sambingay sa akong pagpakigsulti kanila. Suginlan ko silag mga butang nga wala pa hibalui, sukad mabuhat ang kalibutan. Unya mibiya si Jesus sa mga tawo ug misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, pasabta kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma. Si Jesus mitubag, ang nagpugas sa mayong binhi mao ang anak sa tawo. Ang uma mao ang kalibutan, ug ang maayong binhi mao ang mga tawo nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tawo nga sakop sa yawa. Ug ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan, ug ang tig-ani mao ang mga anghel. Sama nga ang mga sagbot hipuson ug sunugon, mauusab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ipadalaon niya sa anak sa tao ang iyang mga anghel, hipuson nila gikan sa iyang gingharian ang tanan nga mao'y nakaangin sa mga tao sa pagpakasala. Lakip ang tanan nga nagbuhat og daotan. Itambog sila ngadto sa kalayo nga nagdilaab, diin maghilak sila ug magkagot sa ilang ngipon. Unya, ang katawhan sa Dios mudanag sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Busa, kung may dalunggan kamo, pamati. Ang paghari sa Dios sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Hikalutan kini sa usa ka tawo, apan iya kining gitabunan pag-usap. Hilabihan niya ang lipaya ug tungod niini, milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang paghari sa Dios sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga perlas. Sa dihang nakakaplag siya usa ka perlas nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit niya ang perlas. Ang paghari sa Dios sama usab sa kabaling nga gitaktak didto sa dagat ug nakakuha sa tanang matang sa isda. Inig kapuno na niini, birahon kini sa mga mananagat ngadto sa baybayon. Manglingkod sila aron pagpili sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga sudlanan ug ang walay pulos ilang ilabay. Mauusab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel aron ilain nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo. Unya itambog nila ang mga daotan ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba mo ni ining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila,
Oo. Mitubag sila, busa miingon siya. Tungod niini, ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinunan, ilalom sa paghari sa Dios, sama sa usa ka tagbalay, nga nagpagawas sa bag-o ug karaan niyang mga kabtangan, gikan sa tipiganan. Sa nakahuman na si Jesus pagsugilon sa maong mga sambingay, mibiya siya ni adtong dapita. Mipauli siya sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinaguga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuha kining maong kaalam. Nangutana sila. Og diin man siya gahom paghimog mga milagro. Dili ba mauman kana siya ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? Og dili ba igsuon man kana siya ni Santiago, ni Jose, ni Simon ug ni Judas? Dili ba niya man dinhi magpuyo ang tanan niyang mga igsuong babae? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini, gisalikway nila siya ug miingon si Jesus kanila. Ang usa ka propeta, tinahod bisan diin, gawas lang sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa, wala siya mohimog daghang milagro didto, kay wala man sila'y pagtuo.